Kami 100% naman good. Kami nga langit nami. Wala may Yun? pagduduwa. Kasi nag-ingon. Kasi nag-ingon. Kasi lagi naman po. Ang puno, o sige, basahin ako sa balang kasulatan. Uy, nawa. Once na mo to, Sige. mo follow ka ng Sige, Isos. sige. Ato ang kuwan, kaya naman nag-loading. Once na mo to, ka ng Isos. Sir, dili, sir. Kaya kanang giingon din na nga tawag anang pagtuo na anay proseso nga madawat ni Mas Kristo. Di lang kay tuo-tuo lang ka. Ang pagtuo lagi naay sa maayong buhat. Dili, Diba? sir, dili mao. Ang kanang gitawag og maayong buhat mao na ang mag-preserve sa grasya nga imong nadawat. Tungod ni Kristo, Galatia 3:27. Dili, sir. Dili kay mutuo lang ko. Maglingkod lang ko. Tuon na ko, maluwas na ko. Dili ay. Dili ningon ana. Dili ningon ana kasayon ng kaluwasan. Dili ko na lang kasi ang kaluwasan. Wa po nas Biblia ng imong gisulti. Wala na kay salig ni Jesus di ay. Wala na kay salig ni Salig, oy maabot nga tawag ano nagpasakop ko niya. Maabot nagpasakop ko niya. Di ba? Maabot nagpasakop ko niya nga naman kay ni salig man ko nga sigud ang gitawag og manluluwas. Kasi man ang pundador ni ining maong simbahan. Based sa tawag ining kasaysayan, ang sa inyo mo ay problema. Kaya ang pundador ninyo mga Amerikano ug mga matay mo Amerikano may muluwas ninyo. Kaya kung kinsa gani ang founder mo mabuti manluluwas. Kare, diara. Nag-ingon diri sa Marcos 9, bersikulo 38, butok 39, nag-ingon diri. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan o gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. 39. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan mahitungod kanako. Sa 40. Kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41. Timan-in ninyo kini ang mopainom kaninyong tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat kayod og ganti. Balik ka na itong 41, no? Balik ka na itong 41, gwapo itong 41, sige na. Kay ang dili... Ningon sa 41, timan-in ninyo kini. Ang mopainom, dili sakop sa inyong simbahan. 40 rather. 40. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. 41. Timan-in ninyo kini. Ang mopainom kaninyong tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat gayud og ganti. Relihiyon nila. Relihiyon kay relihiyon lang pasabot. Yes. Ono Timoteo 3 bersikulo 16 ingon ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Pagi sa grasya. Sayop kita, Brad. Sige, San Pablo? Kristo. Relihiyon ng Kristo. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Balik ko na ko pag-control ko rin tayo, no? Diba? Katawag ko siya nung gikot na setas ba? Tama mang giingon na ganun ko sa Kristo. Diba ha? Tama man. Ang inyo man di-connect ninyo ko galingon. Huwag yung kinabasa din ng UPC. Wala. Number 2. Ingon si Kristo, ayaw sila pagdidik. Dili sila makahimo pagpasipala nako sa laing tawag ng words. Kaya gigamit man nila akong ngalan. Pero ang pangutana, ingon ba sa tinuod siya? Tinuod tong mga tawhana? Basahan na ng 7:21-23. Same gihapon na nagwali.